Live na mo ha? Kita mo guning mga kuwan. Hindi na makita. May suon mayong gabi kanatong kanan. Dinhi sa atong programa sa Facebook. Kada gabi taga live from Sunday to Friday. Munay live nato. Salot-salot ni no? Ako mga kardinal, bishop, o ako. Tuyo sa to ang pagpahibalo, ang tuyo sa pag-live, mao ang pagpahibalo sa tinuod nga kalihukan sa Ginoo karon nga panahon, karong panahon na. Apan sa di pa ta mo padayon, sa unahan may gabi sa atong mga igsuon, sa atong pinalanggang Kardinal Ambrosio Rizani dinha sa Bohol. Mayong gabi kaninyong tanan. Ingon man kay Kardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland. Maayong adlaw. O sa imong asawa, sa imong anak. Ingon man usab sa atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino nga nadiha karon sa Amerika. Mayong gabi kaninyong kanan, may adlaw kaninyong kanan. Sa mga kababayan nato na diha sa Dubai, Marisa Tahod, Daday, Tahod, o sa tanan pang mga Pilipino nga nadiha karon na nanimati sa atong programa diha sa Korea natay masugid nga tigpaminaw diha sa Pilipina, Pinay. Maayong gabi, may adlaw ninyo diha karon. Naot sa inyong pagpaminaw, landagan kamo sa Ginoo kay lisod kay ning ato ang Sibya. Kaning Sibya nato dili ni pinastor, dili ni pinari, kay istorya ni sa kalibutan nga atong gisubay. Una nga lisod kayo pamation sa mga tao. Lisod kayo sabton. Hirumdumin ninyo nga kaning kaluwasan sa tibuok gyud no, tibuok kalibutan manukad anhi sa Pilipinas. Tungod kay dili ako maulaw musulti na diha sa Panginoon ni Kristo nga ang gingharian pagakuhaon gikan kaninyo sa mga Hudyo o gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Ang nasod mao ang atong nasod nga Pilipinas. Kay kung atong pangitaon ng mga ilhanan nga gitaguan sa Ginoo anhi sa Pilipinas makita. Usa sa mga ilhanan mao ang syudad nga Balaan. Kay kanang gingharian sa Dios ihatag na sa nasod nga naapoy balaan nga syudad. Tungod kay kanang nasod nga gipuhaan ana, doon na may balaan nga syudad, diin dito gipahimutang ang templo sa Dios nga iyang gipagama pinaagi ni Salomon. Tungod ni ana,
ang nasod usab nga balhinan sa gingharian dunay balaan nga syudad. Ug ang balaan nga syudad mao ang Dapitan City. Kay dili man nato madinay nga ang Dapitan gigam-an kani og presidential decree sa 1973 nga mahimo nga usa ka Israel City of the Philippines. Mao nga kung inyong pangitaon sa Google, inyong ipamutana diha kung unsa ang balaan nga syudad sa Pilipinas, dili gyud mulimon ang Google. Mutub-an diha nga Dapitan Israel City. Tungod niini, dili ako maulaw, mupahibalo kaninyong tanan nga ang Dapitan mao gyud ang pinili nga syudad sa tibuok na Pilipinas nga usa ka balaan nga syudad o mao kani ang usa sa mga ilhanan nga ang Pilipinas mao ang nasod nga gihatagan sa gingharian sa Dios. Nuna ang tinuod ani. Tungod kay diha man sa balaang syudad, manukad ang buhat sa Ginoo usa ni kaylap sa tibuok nga kalibutan busa sa pagguwa ni ani ang kalihukan sa Ginoo anhi usab manukad sa Dapitan Israel City ug mukaylap kini sa tibuok nga kalibutan. Mao na nga ang Dapitan kung atong tan-awon dili gyud bakak nga tawgon siya nga Israel City tungod kay ang ilhanan ng Israel City duhaman kasuba nga magahata sa ilhanan isip mohon anak nga syudad. Tungod kay kung ato nang pangitaon sa unang panahon sa wala pa kani mahimong duha ka suba sa gitawag pa kani nga paraiso sa Dios. Doon na kani upat ka suba nga gihinganlan og Pison, Gihon, Hilikil ug Euphrates ug kining lugar mao ang gitawag sa Dios nga Eden nga dili matago sa kasaysayan nga ang Eden sa una sa wala panunupi mao ang paraiso sa Dios, paradise of heaven, tanaman sa Dios, garden sa Dios. Sa nakasala na si Cain, pinaagi sa pagpatay niya kang Abel, gipapahawa sila sa Dios sa tanaman o didto mipuyo si Cain sa suba sa Pison o sa Gihon o didto sila midaghan. Sa diha nga ang mga kaliwat ni Cain nagminyo sa kaliwatan ni Seth nga puli ni Abel, wala na'y nakita sa Diyos na matarong, gawas na lang ni Noe. Tungod kay ang kaliwatan ni Seth yadtong panahona nakaambit naman usab sa kadautan, sama sa sala sa kadautan ni Cain o sa iyang kaliwatan. Mao nga gipadad-an sila kamatayon sa Ginoo, pinaagi sa lunod o gibilin pinaagi sa arka ang kinabuhi ni Noe, ni Sem, ni Cham o ni Japet o ang mga asawa nining upat. Sa laktod na pagkasulti, 8 na lang sila nga nabuhi sa kalibutan.
nihulat ang Dios og lain na pulo ka kaliwatan gikan ni Sem, Arpaksan, Sala, Heber, Pilig, Reo, Siro, Nakor, Tari, Abraham. Ika-20 ka kaliwatan kana gikan ni Adan. Niadtong panahon na si Abraham dito tumataw sa Ur nga sa nadugay na sa paghari sa Greece gihinganlan kanang Mesopotamia. Ang Mesopotamia nga pulo nag-identify sa duha ka suba nga gihinganlan og Tigris o Euphrates. O ang ngalan nga Tigris mao ang huli sa ngalan nga Hidikil. Kay Hidikil man kanang Tigris kung atong subayon sa kasaysayan. Tungod lagi kay kanang Tigris mao man kana ang usa sa upat ka suba o kanang Euphrates o Tigris nga gihinganlan og Euphrates o Tigris kanang Hidikil mao man kana ang suba dito sa Eden nga gitawag og paraiso. Busa dili nato matago nga ang Mesopotamia diin dito matao si Abraham mao ang yuta nga paraiso nga gihinganlan og Eden nga dito gam-a si Adan o si Eva. Mo ginay tinuod na pagpangita nato sa nawala nga yuta sa Ginoo. Kay nawala mo na kay gipalunupan dahil gibiyaan ni Abraham. Kay gipabiyaan man sa Dios, gipalakaw man sa Dios si Abraham. Mao nga doon na dayon tay talimadon sa yuta sa Dios nga dito ang paraiso. Kanang paraiso, holy man na, holy city man na siya, o holy man na siya, holy land. Diha man matao si Abraham, mao nga kanang Mesopotamia, sa wala pahingan ni kanang Mesopotamia, mao kana ang Eden, paraiso sa Dios. Kay ang ilhana nato ana, kana mang Euphrates o Tigris River nga istorya anang duha ka suba. Sa dito na ang istorya sa Dios sa Jerusalem nga nag-excess na ang gobyerno sa mga saserdote kantong kingdom of priests nag-excess na dito kadto nga gobyerno nahanaw sa Jerusalem tungod sa pagpakasala ni Salomon. Hangtod ang mga hari na nagbanos-banos gikan kang Salomon nagpakasala. Gawas lang kang Isikyas. Mao nga gibihag kani dito sa Babylonia sugod niadtong 606 BC. Sa history BC ka. Pero dili na siya BC kay before Christ man ang BC. Hindi nitag before Christ nawala ni Kristo ning kalibutan. Nawala ni Kristo ang kalibutan. Mo nang dili na siya BC. 606 4th millennium kana 4th millennium. Ika-4 millennium sa ikaduhang simana sa kalibutan. Mao nga gibihag ka na dito sa Babylonia nga mao si Nabucodonosor o nianang 536 human siluti ang Babylonia sa 538
si Cyrus the Great nga mo'y hari sa Greek sa Persia misulod dito sa Babylonia o dito gama kanang decree nga kinahanglan kanang mga Israelitas o mga Hudyo uban ang tanang kagamitan mga bulawan plato nga bulawan kutsara nga bulawan apil na ang kupa ni Salomon ipabalik dito sa Jerusalem. So wala pa sila mamuli. Dunay danggo dayon nga gipadala ang Dios dito ni Propeta Daniel o ang danggo nagaingon. Kapitoang kasimana mo itagal ibabaw sa imong katawan o sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalapasan, pagtapos sa mga sala, pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, pagmatuod sa pananaw o panagna o pagbiho sa labing balaan sa mga balaan. Ang Mesiyas ani, mao ang atong Ginoong Hesukristo o ang tahas, mao ang pagpabalik sa gobyerno sa mga pari, gobyerno sa mga saserdote nga nahanaw dito sa Jerusalem. Mao nga nianang ika-483 katuig gikan sa ilang pagpanguli. Nianang 457 gibautismohan ni Juan Bautista si Jesus dito sa suba sa Jordan sa tuig 26 AD. Ug human niana gisugdan ni Kristo pagpatindog ang kingdom of praise pinaagi sa iyang napulog duha ka mga apostol. Sa tuyo nga kadto mahibalik ang kingdom of praise dito sa Jerusalem. Ay mao man kana ang isaan nga ang trono ni David ihatag diha kaniya. Masato pa ingon niya ihatag kaniya ang trono ni David nga iyang amahan. Unay panagna. Pero wala kani mahimo. Kay bisan sa usa na lang ka segundo si Jesucristo wala gyud makahari sa trono ni David. Mao nga iya kanang gikuha o gibalhin sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Nga sa ato pa nasod nga mahimong Kristiyanos. Tungod kay dili man mahimo nga ang ilhanan sa nasod Kristiyanos ra daghan man dayon muka mo claim. Kay dili man kay Pilipinas ra may Kristiyanos. Mao nga dunay sukod nga maisip nga kriteria sulubayon nga kanang maigo ng sukura ug mahimong Kristiyanos mao kanang nasura ang butangan sa ginharian ug ang ilhanan ana balaan nga syudad. Kay dito man ikuhaa sa Jerusalem ang balaan nga syudad sa Dios. Nga nara siya kasimple paminaw nato. Mao nga kung imo isabtrak ang 2,000 ka tuig nga mao ang nahabilin sa 7,000 ka tuig gikan sa pagsugod sa unang simana o sa unang milenyum sa ikaduha ka simana nga sato pa 5th millennium kanang 2 millennium ana which is 2,000 years of Christ mo kanay sukod nga atong isipon from 457 nga nanguli ang mga Hudyo o pag-restore kana sa Jerusalem sa templo. Ang answer ana mao ang tuig 1543 1543. Dili kita masayop kay namay sukod. Kaya nga
tumo-tumo. Sino pagka-tumo-tumo nga 1543 man? Kung atong subayon ang 1543 sa history nato sa Pilipinas, mao kanay tuig nga si Roy Lopez de Villalobos niabot. O dito siya ni diretso sa Samar sa usa ka hari nga si Makandala. Tungod sa pag-welcome ni Makandala kaniya, nagustuhan ni Roy Lopez de Villalobos ang maong pag-welcome ni Makandala nga tungod ni ana ang iyang 5,000 kapin ka square kilometer gibunyagan Isla di Pilipina. Nianang panahon na si King Philip II, dili pa siya hari, usa lang siya ka prinsipe sa Asturias. Apan sa dihang miabot ang tuig 1556, nahimo siya nga hari dito sa Spain, mo nagitawag din siya King Philip II, ug ang atong nasod totally gihinganlan dayon Las Islas de Pilipinas. Sumala sa iyang ngalan. Mao nga dili tumo-tumo nga ang Pilipinas nahimo kita nga kurikulum nga nasod sa tibuok kalibutan sa pangalan nga Pilipinas sukod yun sa 1543. Mo ginay tinuod nga mao kana ang ika-2000 years gikan sa pagpahiuli sa Jerusalem ni anang 457. Dili ni lisod. Tungod niini dili ko maulaw nga kanang Jerusalem nga siyudad nga balaan ipahimutan sa Pilipinas. Kanang Holy City which is Jerusalem nga balaang nga siyudad sa Dios ipahimutan sa Pilipinas. O ang ilhanan ana mao ang duha ka subak. Kay ang mubalik karon nga istorya dili naman ang sama sa Jerusalem. Kay kanang Jerusalem gibiyaan man sa Ginoo. Gibiyaan man sa Dios ang Jerusalem. Ang mubalik ana kay ang amahan ana ng Jerusalem si Abraham man mo may amahan ana ng Jerusalem. Ang mubalik ana ilhanan, ang ilhanan ng mubalik ana mao ang duha ka subak nga magrepresentar sa Tigris o Euphrates aron maisip dayon nga kanang lugara yuta ni Abraham. Mga gikan sa 1543 imong isipon itotal nimo ang 430 katuig sumala sa kasulatan sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 40 hangtod sa 41 nga mao kanay trademark o ilhanan sa Holy City. Ang answer ani 1973. Unsaon pagkaingon natong tumo-tumo nga from 1543 we will add that 430 according to the Bible kay kanang katawhan nga mao'y nakapahimo nga balaan sa Jerusalem mao man ang katawhan ni Abraham nga naulipon sa Ehipto sa gidugayon nga 430 katuig. Mabasa man nato ni sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 40. Exodo kapitulo 12 bersikulo 40. Dili siya bugal-bugal, di po ni siya tumo-tumo. Kailangan ata sa Bible ang atong gipangita ni kanang katumanan ani ni sulat kung asa mo buwak ang katumanan.
tumasahon. Karon ang panahon nga ang mga anak sa Israel puyo sa Ehipto 4 kagatos o katluan katuig. O nahitabo sa katapusan sa 4 kagatos o katluan katuig, bisan sa maong adlaw nahitabo na ang tanan nga mga panon sa Dios migula gikan sa Ehipto. Mao na ini sulat diri. Mao nga trademark man ni katong miguwa mo man toy nakapahimong balaan sa yuta nga gihinganlan na yung Jerusalem City. Imo nang i-add gikan sa 1543 diin ang atong nasod formal o curriculum na gihinganlan sa ngalan nga Pilipinas. Ang answer na 1973 yun. Kunti ng hauma, kasi lang yung pagkahauma. Ang kulang ninyo, ani, kana na lang hingpit nga pagbuo. Insakto yun, 1973. Tungod kay di man pwede nga i-declare og kapitan sa barangay, di man pwede i-declare og mayor, di man pwede i-declare og mga senador, hari man ang mag-declare ani nga labaw sa tanang tao sa tibuok nasod. Kinahanglan ang mag-declare din ana presidente sa nasod kay siya man ang labaw nga tao sa tibuok nga nasod. Siya man ang pinakagamhanang tao anang nasura. Munang gitawag dahil og Presidential Decree 1973 ang atong mahal nga Pangulo na mao si ex-President Ferdinand Marcos Sr. nagbuhat og Presidential Decree na hangtod karon adlaw buhi ang maong decree. O ang decree mao ang pagdeklara nga ang dapitan Israel City of the Philippines. Mao nga hangtod karon panahon na usara man ang Israel City sa tibuok nga Pilipinas, usara man ito na duha. Mao nga hangtod karon nagpabiling yun nga ang dapitan balaan nga siyudad sa tibuok nga Pilipinas. Muto kita man, muto man kita o sa dili, pero muanhin mo sa dapitan. Pag intra ninyo sa Pulo Bridge, na dako kayong karitula diha sa ibabaw, dapitan Israel City. Pero ang mga taga-dapitan, ano, wag yun mo to na Israel City ni. Pero okay ra kay, kung saan man, nga wa man makita ang pagka-Israel sa mga tao. Nabaday Israel nga inani daghang pobre. Israel baday na. Pero that is only a preparation by God for His coming sa iyang mga kalibutan activities, for His coming activities. Nangkay, di man ni mahimo nga hangin magtrabaho. Tao man din ang magtrabaho ani. Mao nga sa dito na ko sa Samal niya ng 2019. Gisultihan ko sa Ginoo dito, matod pa niya, humana ang imong buhat dinhi sa Samal, muulit ka sa dapitan. Mao nga niulit ko sa dapitan anong panahon na grabe ka istrikto ang karsada. Pero kaloy sa Ginoo mura lang nako gilatas nga linaw kay panahon. Panahon ko sa COVID. Pero walay COVID. Kaya mga children, dili ganin mo para. Diretso na gid niya na. Lapos kami dito sindangan. Kay basta Ginoo na gani, mo'y magsugo na to. Hanoy kayo ang imong lakaw. Walay sabi. Mao nga nakauli ako diri sa dapitan sugod sa 2019, 20.
o karon akong gibuhat kaning tanan sumala sa kabubuton sa Dios. Kay gingon man na diha ni Hesus, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao nga gitug-anan nako ang tibuok kalibutan labaw sa tanan kitang mga Pilipino. Gitug-anan mo nako nga ang tinuod nga balaan nga syudad anhi aw mao kaning dapitan ug anhi gyud manukan ang pagbagko sa tibuok nga Pilipinas. Dili ni mabagko dito sa laing lugar. Dili ni mabagko sa Dipolog, dili ni mabagko sa bisan asa sa Pilipinas. Gawas gid sa dapitan Israel City kay sumala diri sa sulat. Ang giandam nga pangasaw-unon sa kordero mao man ang balaan nga syudad. Mao nga ang ato lang pangitaon ani kanang balaan nga syudad kay diha magminyo ang atong kordero sa Dios. Kaya ang pagminyo ana kana man ang pagdominar niya sa kagamahanan nga kanang intero mahimong dominated niya. Munay meaning ana. Mao nga niya karon padayon kita nga na istorya sa tinuod nga kalihukan sa Ginoo. O ang istorya mao kani nga kita pagabanhaw niya pinaagi sa sangyaw. Dili kay banhaw niya ang tao pinaagi magic. Dili ka nang nasa minteryo. Dili ka nang mga nangamatay na, dili ka na. Kay wala na na'y paglaom nga mubalik pa na sa kalibutan. Apan ang espiritu sa mga nangamatay nga kadtong importante kayo nga mudumala ani mao na'y unang pagwaon sa Ginoo karon. Mao nga dili ko maulaw, bahalag dili mo mutuo. Apan mutuan magid ko ninyo kay aron nga dili ko makapanubag sa inyong kinabuhi o di ko mahimong sad-an sa inyong kalag. Mutub-an gid ko ninyo sama sa pagtub-an sa atong Ginoong Jesucristo nga kani akong buhat mao ang pagbanhaw sa mga tao. Malisod kay mituuhan pero mo dinay tinuod. Gitug-anan mo nako nga ang pagbanhaw ani manuka didto ni Abraham. Kay kanang mga anak sa Dios nga gipakataw niya nga sama kadaghan sa bunbon sa dagat ug maingon sa bituon. Didto man na ni Abraham gisaad nga ipakataw. Kung manay mabasa nato sa Genesis Kapitulo 13 versikulo 16. Ingon siya, ang imong kaliwatan na imong sama sa abog sa yuta na kung aduna may tao nga arang makaisip sa abog sa yuta ang imong kaliwatan arang usab maisip. Mga anak kani sa Dios nga didto ni Abraham nagasubay. Mao gani nga si Ismael ningon ang Dios, si Ismael tungod kay siya imong kaliwat panalanginan ko usab siya o pagagamaan ko siya og usa ka dako nga nasod pinaagi sa iyang napulog duha ka mga banay tungod kay siya imong kaliwat. Mao nga kanang kaliwat ni Abraham mga anak kana sa Dios tanan. O sa diha nga kaning mga anak niya nangamatay kay naghulak pa man sa panahon nga kaning panahon na karon mao nga sila gitagna nga ipabalik sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Unang mabasa nato sa Hebrewhanon 11:35. Ingon dayon, ang nangamatay nga mga anak
gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban di pa nagsakit ngadto sa kamatayon nga nanagsalikway sa kagawasan. Sa sunod, aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Kaning mga anak nga gihisgotan dinhi dili ni mga anak ninyo. Mao kani ang mga anak dito ni Abraham, mga anak sa Dios nga ipabalik sa mga inahan. Kung atong pangitaon una ang mga Kristiyanos naglakay kani sa unong ka mga inahan kay ang pagka Kristo ni Jesus dito na nagagikan ni Abraham kay dito ni Isaac nga ang iyang inahan mao si ang iyang asawa mao si Rebecca dahil dito ni Jacob nga ang inahan si Rebecca o si Jacob nanganak sa 12 ka banay 12 ka tribo diha sa 8 unom niya o 4 niya ka mga asawa igsuon pa gid ang duha si Raquel, si Leah, si Silpa, si Bilha mo ni mga inahan sa 12 ka mga anak ni Abraham. Aw ni Jacob. Unya kay di man mataw si Jacob kung wala si Rebecca. Di pod mataw si Isaac kung wala si Sarah. Munang unong kani ka mga inahan nga mubuwa diha sa papel sa pagka-Abraham. Tungod kay pangitaon man si Ismail alang sa mga Islam. Kay kanang mga Islam na may mga buutan anak ug hangtod aning taknaan nangandoy man nga sila luwason ni Allah sa to pamubalik gihapon ang iyang inahan nga mao si Agar kay ipakataw man dito sa ilang mga inahan. Unya kay na may kaliwatan si Abraham nga unom dito ni Situra nga gihatagan ni Abraham og mga gasa usa gipalakaw halayo kang Isaac na iyang ilang igsuon. Kanang mga gasa karon dili naman na karnero, di naman na mga kamilyo, di naman na mga baka, mga katawhan man ang gasa nga madawat aning unom. Mao nga duna dayoy unom ka mga sikta nga dagko kay unom ka mga kongregasyon nga dagkong kongregasyon. Mga kung imong subayon sa history, there are only 8 ancient religions sa tibuok nga kalibutan. 8 radyo. Magsugod nila Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, Christian, Islam. Ining 8 ang manluluwas o sara si Kristo ra. Kanirang Christian, dili ningi ay manluluwas kaning 7. Ang manluluwas aning 7 si Kristo ra, kanang Christian. Mao nga ang sugo gaynon sa Pinadayag Kapitulo 1, ang makita mo isulat ug ipadala sa 7 ka iglesia. Ang meaning ani dili sulat nga literal, kundi ang sugo ipapangita kanang 7 ka igsuon sa Christian kay sila do na may bugti nga kaluwasan sa ngalan nga sila kaliwatan ni Abraham. Mo nay tinuod ana. Mao nga kanang 7 magsugod ini sa Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism o Islam. Kaning unong ani anak man ni Situra, mamubuwa yun si Situra. Busa niguwa na karon kanang Sara. Nagprogram kami diri inyong makita kaning tulo Sara, Agar o Situra niguwa na. Nga akong gibulgar ninyong tanan.
Bisan pa nga nahibalo na kudaan sa dangatan nga mapuno di ko bugal-bugal o panulisok o mga pagtamay. Kay dili ko na ninyo sinati kaning kasaysayon na. O dili ko na mo'y gidahon ninyo nga mayroon ani. O dili ko na mo'y gituhuan ninyo. Dili na mo'y nasinyo una-una o kasing-kasing nga mo na'y dagan sa lakaw sa kalibutan. Inyo na ang lakaw sa istorya sa kalibutan dili. Kay unsa man yung gihuna-huna, dunay life after death. Kuman mamatay si Pedro, mabalik si Pedro. Kung buutan si Pedro, balikan sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo, kung buutan si Pedro, ang kalag ni Pedro mo sa kaditos. Templo sa langit, sa mga langit, unahan sa bituon. Muna yung una. Dili kining istorya sa kalibutan. Dili kining drama sa Ginoo sa kalibutan. Mao nga pagbuhaan din hibalo ko. Nga mapuno ko panulisok, mapuno ko pagtamay, bugal-bugal, tanang klase. Sa mga panulisok o pagtamay, nahibalo ko nga kani, muguwa yun, batok nako. Pero ang gisaligan lang nako, mao kini. Si Kristo sa iyang panahon, iyang gitugan ang tanan. Sa Juan 15:22, mingon si Kristo, kung wala pa kumuanhi, ug magsulti kaninyo, wala unta kamoy sala. Apan karon, wala kamoy ikapangulipas sa inyong mga sala. Nga naman, nga ang mga Israelitas nakasalaman sa pag-abot ni Kristo, dito nila. Tungod kay si Kristo, nagtugaan sa Tinoo. Gituganan niya ang mga Hudyo, mga Israelitas, sa tinuod nga pagtugan, apan gianseran, gibalusan o panulisok, pagtamay, pagyatak sa kamatuoran na gisulti ni Kristo. Diha sila nahukman sa kamatayon. Mao kani karon ang akong gihimo. Mo na akong gianalisa. Nahibalo man gyud ko nga di mo mutuo. Kay ang mutuo ani kadto man kadadaan sa Ginoo bituon. Ang iyang kasing-kasing nga galamiton siya ni. Kay lumpa ako ng kalibutan. Kalimtan ng mga tao sa kalibutan, lumpa ni. Ug ang gilumbaan ani ang kaluwasan. Mao nga, kanang pinadayag Kapitulo 2, versikulo 11 lagingon, ang makadaog, dili maunsa, walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. Kinsa to'y dili mamatay, kinsa to'y dili madaot sa ikaduhang kamatayon, ang makadaog lang. Usawa man pagkadaog, kung dili ni pagiglumba, lumba ni, o ang gilumbaan ni, tanang mga tao din sa kalibutan, daghan man mo relihiyon, na Katoliko, na Protestante, na Muslim, na tanan. Ang gilumbaan ni, kinsa kanatong tanan, ang makapunik sa tinuod. Kinsa kanatong tanan, kay usa ka may tinuod. Aning tanan, bisan kaning tanan ginama sa Ginoo. Kanang Islam ginama sa Ginoo mana. Kanang Katoliko Romano ginama sa Ginoo, Protestante ginama sa Ginoo. Kanang Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, ginama ka na sa Ginoo. But there is an only Savior among them. Maulang ang Kristo. Kanang Christianity. Muna itong lumbaan. Kanang makadaog ani, maoy dili dugtan sa kamatayon nga ikaduha. Ay ang unang kamatayon pagtuo man, ang ikaduha lawas. Mao na nga dili man kay kamuray na isip, na mapukoy huna-huna nga makasabot sa mahimong lakaw nako aning ining buhata sa pagpadayag ninyo. Nga panulisok na gyud taman ang mahimo nako ninyo. Wala ginako itago. Akong gitugan yung tanan kay kanin ni ang pagtugan ako kamatayon ni diha ninyo. Sa tanan na nagbugal-bugal kung nagtamay, yabo kamong tanan. Dili ako kay ako man si Mr. Yabo. Ako di may yabo nga ako may tagian ng yabo. Tamong mo bangga. Mo yabo. Basta mo bangga, yabo gina. Basta mo bangga, yabo.
Kay dili man mahimo ning buhat sa Ginoo o wala nang word nga yabo. Dili mapahinal ni kung wala nang yabo. Ngano man, ingon man nga o giyabo. Ang ikapitong panaksan sa kahanginan nga puno sa mga hampa. Kapungot o mga hampa. Ikaw wala nang yabo. Di may ngurag ogi. Wala may yabo. May biingon ng Ginoo nga ogi tuwad. Awa man. Wapay nung nga ogi huwad. Wapon. Ino man nga ogi yabo. Sa Dios ang ikapito kapanaksan diha sa kahanginan nga puno sa kapungot o mga hampa. Bantayin ninyo ni. Kay naningkamot pa kang tanan. Bisan ako naningkamot ko kayo karon. Careful. Amping. Kami kaamping ni. Dili lang sa istorya, dili lang sa pulong, kundi sa mga pagkaon. Bawal na mo ang pagkaon sa mga tambo, sa mas baboy. Wala na ko na itugod nila. Suka, bawal na ko ng suka nila diri. Kanang mga pinirito, una may pinirito, minsan lang sa isang buwan. Tuyo, wala may tuyo. Bitse, wala may. Ini kinds of mga preservative, bawal na muna. Any kind of soft drinks, wagin niya na. Ambot lang ni sila. Huwag nagtuman ba? Basta kung may balaod na po. Because nahibalo kita nga ang Diyos na sulti. Bisan unsa ka pula ang imong sala, pagaputiyon imong sa nibi. Bisan sila lubos na pula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karniro. Kung kondisyon, kamo mubuot, umagmatinumanon, ang maayo lang sa yuta, mo'y inyong kagatanan. Unsay makapaputi sa pula nga sala, unsay makapahimong sama sa balhibo sa karniro nga sala, kanarang pagkaon sa maayo. Spirituality and materiality, kanunay gining mag-uban. Maayong pamatasan o maayong pagkaon na dili makahugaw sa dugo o dili makadaot nito. Bisan ka ng kilaw, ang ko nang gidili nila. Labi na idadidara na, sige mo kilaw na, idadidara na mo 50 years old, pataas. Kumutan nyo ng mga doktor sa Pilipinas kung di-allowed ba na. Wala na, ano man, minus naman ang imong init sa imong tiyan, imong lawas. Pwede nga ang bakterya matod pa sa mga doktor mo sakas mong utok dahil mo dehydrate ka. Pag dehydrate ka na, sabalo mo siya dehydrate, kanang pag magkalibanga, dahil mo suka kalibang, pati managhanang nga matay na sa ospital, kaya di naman kaya tunawon sa imong tinai. Nya mukhaon ka ng mga gahi, bawal na. Sa ipamutanan ninyo ng mga doktor. Kanang pagkaon mga gahi kayo, di na na. O kanang mag-edad na tag 50, ay namuksakay anang 50. Ay naghuna-huna na sa sunod tuig na 51. Ay pagkasunod tuig 52, resulta na abot ka kung sinta, tigugo ka. Kung mutuo ka sa Ginoo, adto ka mubasa sa gingon, ang iyang unod, mabago. Labi kay sa unod sa bata, ug ang iyang mga adlaw, mubalik sa pagkabatan mo. Iatras. Imbes mo 50 ka, mo 49. Sa sunod tuig mo 48. Kaya kanang imong brain, mo produce nag-power dito sa imong tibuok cells. Kung imong imagine to, imo tong awayon imong edad na hintaas, imo tong ibalik sa ubos, ang imong cells na mo produce nag-power, nga mo create og bagong cells, nga mahimo kang bata na inay-hinay. Anak. Pero ganit mag-aad ka, ka nga, ugma, 59 na ko. Pagkasunod, ugma, 60 na ko. Awa. Hulog ka suwi ko di palos. Muna akong tambag nila.
Dili kay magsalig na lang kita, di kay inana, no? Dili ta magsalig, maglikay ta. Kay si Kristo atong kusultiyon naman yun daw tang pagkaon. Ingon na si Kristo ang gingharian sa langit, sa masapukot, nagitaktak sa dagat o nakakuha o nagkalanlaing mga isda. O pagkapuno na ilang gipanagbutad dito sa daplin, o gipilian ang maayo, gisulod sa sudanan, ang dautan gilabay. E kung diha sa dagat, walay dautan diha, so ang paggama ng sampul ni Kristo kung puros maayo ng nasdagat, nagidautan diha. Sa kastulingan, dautan na. Pirit, dautan na. Nganuan. Kung high blood ka, kapyon ka na madugay. Taas din nag-ure. Lumayagan. Wala kaya na diri. Ini, kung tulingan mga pirit, wala kaya na diri. Gataon, anak. Lumayagan, wala. Nukos, wala. Pugita, wala. Kay mga hyper-acidities na sila. Taas ka nag-uric acid. Kung kanunay mong kaon, kaya di mo mahadlo ka na, ang mo resulta na kidney. Pagkalatasan yung kidney, malatain yung atay, babay mo sa kalibutan. Na may gitawag ang Ginoong tilugon. Nganong gabutan ko ng Ginoong tilugon? No? Mayroon tao ang tanan, pariharagin na lang kalisa isda, di man, na may tilugon, na ilili. Di dito tas tilugon. Wa to'y kontra, basta may nilitag tilugon, mauna na ang Gingos Ginoo, ang maayo lang sa yuta ng pagkakanon. Kanang manok, bili na kayo ng manok kanunay. Pat yun, yapon mo na. Tungod sa iyang uric nga purting taas ang asido. Ang itlog, pat yun, yapon mo na. Ay purting taas ang kolesterol na. O niya, maglipong-lipong na mo. Kaon mo mong itlog. O niya, nanay lipong-lipong. Patay. At tunayin mong gitgano. Dayon, gamit sa tanong cross. Lord Jesus, tabangan ni ayuha. Unsa ka? Humanin mo, giabusan ang mong kaulingon. Imong tawag, imong ulog-ulogan kung Ginoo. Patawag ka, paayo ka. Ano sa puno ayaw ng Ginoo? Ang Ginoo nagbilin og kasulatan, naadili niya gitudlo ang tanan. Basaho na to ha. Mikyas 6:8. Mao na nga, ug inyo nang kanon, dahil mahitabo na siyang kinabuhi, inikitabo na, babay. Rao, gipakita na niya kanimo o tao. Ang sari? Gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo. Diba? Gipakita na daw niya nato kung unsa ang maayo. Sa unsang paagi, gipakita sa Dios nato kung unsa ang maayo. Gibutangan taguto. Muna siya paagis Ginoo nga kita mahibalot kung sa maayo. Tungod sa tunguto nga makahibalot pag maayo o kung sa pwede di maayo. Wala may nga Ginoo nga o daraw kaning ni askon to maayo ni kining sa wala dili. Basig mo kuno una ninyo pakita. Ato bang uto kaning gibutangan ta og pag-ila sa maayo o sa dotan ditudloan ta diri sa uto. Muna ingon ang Ginoo diri, gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan sa Dios kanimo. Kundili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga mapinaubsanon uban sa imong Dios. Kani manggong paglakaw nga makanabit ang gitawag og mapinaubsanon. Neutral mo itong utok anak. Dili magkakamao masuko. Kanang kasuko kani manggong mupatay sa tao tulo niyo. Nervyos kanang pagkahadlok. Kay ini kahadlok nimo, insumyahon mo ka. Nganong insumya man, katulog na ka, makalitan, kamatan ka.
Hindi siya katulog na ka na. Makamata ka na ang tao, pulag tulog, perminti, patay na. Kay mamalaman ang tubig siyang lawas. Reduce na. Labi nagsinig kabilar niya, gamay rin tubig inimnan. Sumala sa mga doktor, kung mabilar gani ka, mo inom di ka 8 ka baso, padulos 10 ka baso nga tubig, anang adlaw, aron mo balik ka tong dubli nga nawalang tubig sa inyong lawas. E ang problema, sige kag bilar, di pa kami inom tubig kayo, mulapot din mo dugo. Paglapot, pwede mo epekto tanan sa paglapot ka na, ang mukuan ka kanimo mutaas ang imong uric. Wala. Muna nga, ang kuwas ginodire ka na, maglakaw ka nga mapayagsanon ko ba sa itong Diyos, malumo, mapayagsanon, kay, di man ka masuko. Mo man ay tulog ko sa tao. Nervyos, system, kanangin kong pagka mahadlok ka, muna iyon si Kristo diri, bulahan ang nagasalig sa Ginoo, kay siya magalakaw mulay kahadlok. Nganong musalig ba? Nakakala na sa may tabo, Ginoo rin, may tabo ang tanan. Ginoo rin, may balo. Di lagi ka madlok. Ipel mo sa Ginoo tanan. Di ka madlok. Kung siya dangan mo, siya ang bahala. Inana na. Muna'y pagtangtang sa nervyos. Ikaduha, angry. Kanang musukaan mo ta, patayan mo ng tawa na. Kaya mo create nagtimulan. Ang atong utok mo produce yan ito, patayan mga cells na tawa na. Muna'y bawal kayo na ito na. May nana. Muna'y yun ang Ginoo nga, maglakaw ka nga, magpahiusanon. Lisod mo kayo na waton. Ay, bisan nitong anak, mukontra mo na nimo. Pero kung timang-anin mo na isang kasing-kasing, makaanak ka, manday-day, kabantay ka, prejudice din ka, hindi makapatuyan to. Pero kung sige lang mo, ngayon kasing-kasing, sige bitag, alboroto, magdugay, patay ng tawa na akin, tigulang na. Matara din mo. Unang ato nang ibawal. Relax ka. Sa pagkin sa doktor yung mga kanon, relax yun. Atong brain. Kaya mo relax na itong brain, mo produce ng power na sa itong lawas. Dili kinahanglan ang maintenance sa doktor, manay makamatay. Sa kinsa doktor yung mga kanon, mag-take gani mo og mga maintenance, di mo magdugay na. May kadaghanan sa na-stroke, na ay i-take nga maintenance. Basta mo take na kayo nag-maintenance, stroke na kadulog. Ngano may stroke man na? Mulapot man ang dugo ko na nakadugay Ginoo, muhagkot man. Matod pas mga ekspertong doktor. Paghagkot ana, ang imong kasing-kasing, mo panto, mo kusugon itong pa. Hindi. Muda mo kung di ka niya balik. Mo resita siya utro nga, mas taas-taas ato. Hangtod na ang imong maguba, ang imong madaot, ang baga, awang atay. Kaya mo man to sa imo sala, sa imong atay, sa imong giinom nga chemical, itong mga atay. Sa madugay ani, madaot imong atay. Pagkadaot sa imong atay, madaot mong kidney. Pagkadaot sa imong kidney, ang imong kidney, di na musugo sa imong bone marrow na magbuhat og preskong dugo. Sa to pa, hugaw na rin itong dugo sa imong lawas. Wa na ibagong dugo gikan sa bone marrow. Resulta, dialysis ka padulog. Patay. Dayon, pag dialysis na, hilak-hilak na yun. Anoan? Dialysis na. Pero sa wala pa, perteng galota. Murag litag iyas yung kinabuhi. Munang karon, mitras wala pa, amping ka tanan. Dili ta magsalig kay sinugo tas Ginoo, di na lang kita mag-amping. Amping kita. Tanan nga, paagis pag-amping, mag-amping kita. Inana ko magsangyaw. Kaya ang luwason kaning lawas na to, ano luwason? Kayo,
tinuod pa na yung sanyaw nga mamatay ng tao kung saan ka dito. Dito nagikan ng espiritu. So wala man yung kalibutan, wala pa tang tao. Gasugod ta sa espiritu. Ang amahan espiritu, kaning tanang mga tao, espiritu ni sa sinugdan. Wala ni lawas. Kung kana pa mo ikalipay sa Ginoo, wala na ni mani. Wala na ni lawas. Kung kana pa unta, na ron na ka espiritu tanan. Dili mo na kanin atong lawas o kanin sinugdan sa tao, espiritu man, no? Espiritu ning sinugdanan. Mianhi ang Ginoo sa ikaunong kadlaw sa iyang pagbuhat sa kalibutan o iyang gibuhatan og lawas gikan sa yuta ang espiritu nga aron dunay kasudlan. Ug mao kadto si Adan. Unya kay mahimo man dayon nga kalumpa si iba ug kuniton dito sa yuta di man mahimong kapikas. Di man matawag na kapikas ug adto sa yuta kuhaon aron matawag na kapikas ni Adan. Sa iyong walang busok gikuha aron mahimo niyang partner. Aron sila na ang duha magbuhat og lawas nga mudaghan nga aron dunay kasudlan ani mga espiritu nga didto kauban sa espiritu sa ibabaw sa panganod. Ngunang ingon ang Ginoo sumanay dumaghan kamo aron mudaghan kani mga lawasa nga kabutangan anang mga espiritu ha. Unya kay naingon manig mong buloy sa sinugdan wa man hibulo kung sa dautan gipadadaag sala ang kalibutan. Ngunang gibutangan tag hunahuna diri nga mahibalo sa mayo o mahibalo sa dautan. Bahala na ka kung sa imong buhaton maayo dautan ba. Unya kanang dautan mo na gipadadaag kamatayon. Dili ning matarong. Wa may nahimong matarong ang tanan namatay. Wala ni barog nga wala namatay kaya ang tanan nagbuhat magdautan. Di wala ni barog nga nabuhi. Mao nga kanang espiritu samahan mubalik ka na sa lawas sa tao sama sa panahon ni Hesukristo sa una. Mubalik ka na, musulod ka na diya, musulod ka na sa tao sama ni Hesus aron pangitaw niya balik yang banhaon kadtong mga espiritu nga musulod sa lawas sa tao karon. Og didto ni magsugod ang istorya ni Abraham. Dan dito ni Isaac, dan dito ni Jacob. Unang nangita ta karon ni Rebecca, pidili pa karon. May buwan naman na ninyo, ay di man ako ni itagot. Sila, ipatawag kong Senado, patay sila tanan. Puli-puli din na sila daot. Kaya wa man ako ni buhata sa limbong. Wa man ako buhata sa tinumutumo. Noon, si Kristo sa una ni atubang man to sa hukmanan. Sa tao. Pero karon lahi ni. Muna, no? O nga kita tanan, mag-amping ta. Kay naana nato ang atong kaluwasan. Unsay naana nato? Nganong naana natong kaluwasan? Dili ko sabton kay naana natong kaluwasan gihawiran na. Naana nato ba kay itudluan tapos ang paglikay ng dautan. Ngunay po ipasabot. Saan ka usaw niya sunod nako? Amo na yung likay, patay mo. Saan pag usaw niya sunod-sunod diha, pero yung buhata tong instruction, patay. Dili mo sabton nga pag-ingon diha nga naana ninyo ang kaluwasan, maluwas na din mo bisag dautan, gabuhat og supa. Ingon nga naana ang kaluwasan, tungod na kay gitudluan na ta. Kung saan na itong paglikay, unsay maayo na itong buhaton, unsay angay na itong kanon, unsay angay na itong ibili. Di mo nang dili kita magpadala ng lami nga makadaot sa unahan.
unsa man ang lami niya sa unahan makadaot, patay ka dito. Lami nimo karon na pagabot sa unahan. Ang imong lami, nung mo patayin nimo dito, nya sa may pilion nimo ana, mahimo man ang mortal nga sala. Katuo mo sila nga ang sala kanara panampaw, dili oy. Kanang mortal nga sala. Kanang pagpatay nimo sa imong kaugalingon, wa nimo mahala imong kaugalingon, mortal gina nga sala. Sama ng mga bisyo, panigarilyo, hubog-hubog, mortal na nga sala. Doon na may sala ani, makakaunta nga dili na to tinuyo, protektahan ka sa Espiritu Santo. Ewa man tuyo pero mahimalo ka nga makadaot na imong gitaon, isa may mong protektar nimo sa kanang Ginoo. Imong gigama nga kulokoy. Hibalo ka makadaot na kanon nimo, ina imong tawag ning sa Ginoo. Human naman ka hibalo makadaot na. Mao nga. Walahi kung sangyaw man igsoon. Kay isulti ginako kung unsay angay dili angay. Muna maglikay ta sa pagkaon na to, daghanon ng tubig sa atong lawas. Ako kada adlaw 8 ka litro. 8 ka litro. 8 ka baso hangtod 10 ka baso. Kung nang iphon, pindi po na sa lawas. Niwang ka, bawal po nimo na. Pindi na ang tambo. Kaligay, yung undang kung inom-inom na pagdaghan ng kuan. Karon balik na po, balik na po. Unya mukaon ta, tinapos. Mukaon gabi, tinapos. Gamay lang, adlaw, pwede, buntag, punto, pwede. Pag-abot sa hapon, ginagmay na. Nang kuan na yan, mag-inom ng panyawan. Kay, ang makaguba sa naong, dili ang tamis, ang pait. Kunya, kanang pait, noonay nindot sa lawas. Naday may nga, pero masubrahan, daw itong kuan, abdo. Pagani ka nakainom, o kuan, may muna kang nasubrahan. Ingon lang rin nasubrahan, hindi man ganahan pait. Saan mga sobraan na gikan sa pagsugod mo kao magluto may hapro man ang kao pait. Mas daghan ng tamis no nga wagi namatay sa pait, namatay sa tamis. Tibuok kalibutan namatay sa tamis. Wala namatay sa pait, namatay sa tamis. Tamis ang gikamatyan, diabetes. Wala kay namatay sa pait. Muna mukaon ta o panyawan, nakadagang panyawan na sa taas. Kaon ta day nagmay na mga puno. Sapon na to na kada buntag. Sapon. Pwede tubig, pero sapon yun para nakabantay mo sa doktor na ipaglupitan sa dila ng paglitas. Mao na ituyo nga usapon kay mas powerful og adres lalong sa dila mga kaysa imong tinay. Na. Say nila gaman, pipigin pa ita, sagana lang kadako. Pait kayo na. Mo nga mo kaon ka na kada buntag ka sa lang sa usa ka adlaw. Na. Kaon mo ko na. Ugom, hinay. Unya sa day katulog, inom ka sa ka baso nga luya. Kay kanang luya, immune system booster. Plus Ginoo. Oh. Muna siya material o spiritual. Plus Ginoo. Yun. Inana. Maglikay ta, maglikay. Nanagani mo ipamati sa lawas, magbantay na mo sa pagkaon. Dili kayo isang nanay ipamati, gusab lang yapon. Nanay ipamati, gusab lang yapon. Dayon, pagka istoy bukoy, minghoy. Muna, ako lahi, pasalamat gino mga iso, kaya kung sangyaw ko, katabang gino yun eh. Di man po kumingon nga tuo mo, eh di kong tuo, ang pumila mo. O, ako may pahibalo, nga itong foundation, reserved na sa Securities and Exchange Commission. Atong pasalamatan, ako kayong pasalamat,
dito ni Kardinal Ambrosio Rizani o kay Bishop Arturo Amaba o kaninyong tanan ng mga kaigsuonan nato o kaning kondisyon nato dili ni para sa bursa nako, di pa ni para sa bursa sa katao, sa pamilya. Walay bursa ang yandaman. Ang yandaman ani ang development sa atong gobyerno na magsugod tibuok dapitan. Alang sa tanang mga tao sa tibuok dapitan. Kanang mga puro, barangay na walay suga, buhatan natong suga, buhatan natong tubig, buhatan karsada. Unya, magtukod ta ang mga tindahan, mangumprot ang bugas, atong ibaligya diri brato kayo, nga makapalit ang tanang tao sa dapitan. Minana, dili na trouble kay di man kapalit ang dili membro. Dili na siya trouble sa mga negosyante. Dili na takutob, lapas na tago sa kauras na pen, may gabi ninyong tanan. Daghang salamat. Yes. Post.